Sana rong kurasa. Mapaka-uli itong isa. Kung ka to. Asa to, pre? Na, nakita ko to ganina ba? Rog siya tong nagsakay sa sikad ganiha. Ano, pre? Nagpabadlong na puning bata ay. Kumantay dito ko, marag tiguwang to yung kasabay ba? Lagan biya kayo imong anak senyor. Ya, muinom po biya to. Kasi gilumay na to imong anak ron. Nah, di yun na pwede. Ida ko yung gaya ko pangandoy sa kong anak. Asa na ka itong bata to? Ay, asa ka ito ganyan? Paabot ba? Ako na lisod. Uy, turay mong anak ko. Ito, turay mong anak ko. Tara. Anak ko, asa ka nila bagdoy-bagdoy? Pabadlong na po ba? Dali, ilaw yung ka na po ba? Di ba, nag-deliver ba kang tubig, Col? Magpa-deliver ka ng tubig ba? Kaya wala nito din na ugma mula kang mga ng dagat. Pila ka galaw nimo ah? Isa lang! Wa ka kabalo. Isa ra na ay. Unsay gisiradaan? Tara na ihatod na ko kuha ng galon. Dili ta iyo ha? O, dito nga mo abay. Dami mo din akong papag akong mga angkol. May tabi na call. Ayay. Giangkol mga part. Mas tigulang pa man si mo ha? Senyor, ing nalang ko ginalang mo back up diha kay laminate ko na dito. Unsay angkol? Bukol ka ron! Agay! Say maayos gabi eh. Bukol ka ron. Ikaw ba jiha ka? Buntag ra ka nawadri ba? Asa di kagikan? Pero pa, Ano na? Tubag na ka na ko. Tudluan ta kag maayong pamatasan. Nya karon nya na ka, wa na kay buot. Ha? Nya, nagdala pa jud kag lalaki na tiguang pas, mas tiguang pa nako. Naunsa naman kaday? Duda na ako ba, marag gilumay na siya ba? Murag dyan na padulong. Bata pa makinig anak ni senyor. Sama na oy. pa, pastoryasa ko pa. Na, mauna na ron. Resulta na sa imong lalaki na tiguang gidala karon diri. Una ah. Napait kay taron. Tiwasan pa jud yung pait. Pa-eskwela ka tag taron. Nya na pa jud yung gibuhat karon. Nagkali ba? May kabi na. Pa, let me explain. Pa, Klaro na kayo. Nabuntis ka. Napay mo kuyog na manlumayay kag nawo. Nya tiguwa pag dako kuyog pa kana. Ha? Palayasa na imong laki karon. Kay kung di na nimo palayason karon, pag kuyog mong duha, ibasig minaykan ko pa na ron. Magbukol-bukol ko na ron. Senyor, nakoy pamuntahan na ba? Paistoryado ng tiguwang ngayong kuyog. Itaw senyor. Istoryado na senyor. Istoryahan ng lalaki ngayong kuyog. Kaya og dili ginang istorya, tairay di mahilot anak niya. Isa pangalan nimo? Ha? Wa ka kabalo. unsa daw pangalan Oh mo? shit. Here we go again. Pangalan na ako. Si Rico ba? Martin. Bugol-bugol lulong dyan yung tawahan na ba? Ano sa magyutuyo nimo sa akong anak? Ganang tinod-anay. Buwan og kalon. Bitaw pa, magkuha mo sa glundag kang kay kagyaw-yaw. Bitaw naman ka na mao. Itaw. Napon niya akong mga angkol, sulusul kay kapapa. Ikaw pa, di po ko mo pa istoryahon. Palayason na manuong ko nimo. Bitaw. Ay! Tig-deliver na kag tubig day. Naranggalo no? Deliver mo yung maday ka day. Senyor, oy, manis ako kay pangita na ko sa asawa. Bahala ka na, senyor. Senyor. Gabiin na day, magtanong ba day kung mais karon? Gabiin na. Sige, daga na ha. Oh, Dakaw daghan na. ako. Ato na ko. Ay paglangay. Ay senyor, wala ko sa kuday karon kay padi mag it's kuan man day karon, it's didi time. Didi sa kusang asawa. Sige. Patay ako na lang dyan sa bukbukon dyan ko ano kung anak. Araw? Patay tani. Sunod ha. Tayo tara yung baba.